Hello mga ka-listeners, so balik tag vlog mga ka-listeners, intro vlog na po ni sa Limbo Part 19. Ang unang nag-comment mga ka-listeners, si dito na tagbasa sa comment mga ka-listeners, kay gamay raman yung komentro no, para di na tamalangan mga ka-listeners. Ang unang nag-comment si RG Tantoy, Idol John Ken Anota, awit sa lilo. Sam ni, naglangas, langas sa bug cellphone ba? Si, asa to? Idol John Ken, ano ta, awit sa lilo, sunod. So, ni-comment si RJ Tantoy, awit sa lilo ko na. Pasinsa kayo RJ Tantoy kay dili man ako uploader aning awit sa lilo no si si Digilix Remix no. So, dito paminaw sa kang Digilix Remix no, RJ Tantoy kay taas sa kay agi si Digilix aning awit sa lilo no. Ako ni siyang giingnan nga siya mo upload nya karon taas na kay siya agi no. Migo man may Digilix Remix pod. Muna nga ako siyang giingnan nga siya ay mo upload aning dramahan no, RG Tantoy. So dito paminawan no kay taas na kay agi si Digilix Remix. Nya si Aisa Alcosaybi. So salamat admin 9:20 sa gabi naka-receive ko ako'y unang tawo diri God bless you and good health nimo. Salamat kay Aisa Alcosaybi no. Mao gini unang nag-comment no sa may buntag pa kahang moabot no si Aisa Alcosaybi no. Mo first owner. Salamat kay Aisa Alcosaybi no. Updated yun mo updated kayo ba sakto gini kayo kan i subscribe no nya notification bell gyud para mauna gyud kanunay no. Salamat kay Aisa Alcosaybi ug si Sunny Boy. Amping permibo shout out Sunny from RT Lim with upat ka heart. So shout out nimo Sunny Boy no. Diha sa RT Lim. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Ma'am Mirian Rostria no, nibalik na si Ma'am Mirian Rostria og comment no. Hi boss, long time no comment. Hehehe, sinsya na karon na jud ko naka-comment kay lain ni CP akong gamit. Gibilin man gud nako akong isa ka CP. Musta? Okay gyapon Ma'am Mirian Rostria no. So laban lang gyapon. Bisan og kapuyon usahay, kanunay gud eh. Maluya ba og edit. Pero laban lang gyapon. Padayon gyapon ta kay mao niya to ang lingaw no. Labi na sa mga ninyo nga mga maojoy kauban sa inyong trabaho ba no. So may na lang ni makatabang sa inyo hapon no nga mga nasa laing nasod nga nalabaho nga maura gini ang lingaw ang drama nga mura bod gyapon mo naa sa Pilipinas no. So bisig nga ni nga pagi makatabang ninyo ning mga drama no. Salamat po sa inyong makanunayon nga pagsunod og paminaw mga ka-listeners no. Salamat Ma'am Mirian Rostria no sa imong pagbalik og comment. Si Annalyn Samson, wow na ang sumpay ani idol. Salamat kayo more upload idol og God bless you always nimo idol with 5 ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson no? Sa makanunayon nga pagpaminaw no. Abi kong na-off ang mic. Salamat kayo no. Si Lingil Habman, hello sir idol, thank you jud kayo sir with tulo ka heart. Salamat pud nimo Lingil Habman no sa kanunay pagpaminaw. Og si Jenny Oliverio, araman ton mao gini naglangas na, araman to repita nasaag. Jenny Oliverio, thanks na nasad ko'y kapaminaw, trail na kayo. Salamat Jenny Oliverio no, naminaw siya sa may buntag pa kang moabot part 6 no. Nya si Angelica Birami, tulo ka heart. Salamat Angelica D. Birami no. Nya si Ma'am Isim, salamat kay idol, please amping health first. Hihi. Asa ni? Health na eh. Langas mo cellphone na hihi no, bis health na eh. Agoy. Araman eh. Pwede yung langasana ning screen ba? Ma'am Isim ning comment no. Salamat kayo idol, please amping health first. God bless us always with freer heart. Gumamila duha no og heart. Salamat kay Ma'am Isim no sa makanunayong pagpaminaw. Og si Maribel Almasan ay isa ko sa nagpaminaw sa inyong drama sa mga asoy ni Kuya Goliath. God bless and more power with tulo ka heart. Salamat kayo Maribel Almasan no, naminaw siya sa
presensya, mga asoy ni Kuya Goliath. Ug si Marlon Suko, naminaw siya sa katapusang sumpay sa asa kapadulong Roldan Moran. Salamat idol sa drama, nindot kayo drama ha, upat with upat ka heart. Salamat kayo Marlon Suko no, imong gibalik og paminaw ang asa kapadulong Roldan Moran. Nya si Jean Love Amat, salamat sa sumpay Sir John. God bless watching here quiet. Salamat kay Jean Love Amat diya sa quiet no, sa imong kanunay pagpaminaw. Ug si Inday Lin, idol nakapalo ako sa iyo sa kabila mo yata yung YouTube. Basin pwede mag-upload ka atong ang gitaguan kay maot mag-edit tong usa ka editor og drama. Unya maot kayo sound background. Salamat kay Inday Lin sa imong komento no. Unya pasensya kayo kay asa kay agi si amigo drama ning dramahan no. Na-upload niya ni tag-as kayo yang agi na. Diya tag tulo pag ka oras kapin para sulit ba. Muna ang pasensya kayo no kay dili jud ko makigparehas aning kang amigo no kay amigo pud mi unya delikado magud pud Marius content no labi nag magparehay na ba. Muna ang hangyo ba ito sa amigo no nga di lang gid magparehay. Ako lang pong irespeto siya no kay amigo man nato ni si amigo. Unya si gawas na nagkapareha na ako'y kapareha ning drama nga Limbo kay saon man nga atbang man si kuan. Giunhan man ko no. Pero sagdi lang kay lahi man ako tinag-as man. Basta kay di lang may magkopyahan lay og edit kay para di masangit serious content no. Iyahay man ni radio drama Bisaya, iyaha minugbo ako tinag-as. Lahi man po may audio siguro paminawon. No. Kay murag lahi man to iyang audio, murag may pagka mono man siya na, mono audio. Kinakuha ka stereo man murag lahi nay diferensya gamay no. Ang iyang audio pero murag na di maayo jud nga magkapareha ayon ta kay delikado ba. Serious content. Pero ako na lang gipadayunan ni kay nakaingon naman ko ninyo pod nga Limbo atong i-upload. Ang gipadayon na lang nako ni listeners no. Salamat Indeli no, pasensya gyud kayo Indeli no. Salamat dahil sa imong kanunay pagpaminaw. Ug si Chaichi next episode loads please. Ay pasensya kaayo yun kay pa na ko ma-download ang ubang live streaming aning may buntag pagkahang moabot no Chaichi Pero sige lang panikamutan ako ning ma-edit na ko ni no. Kay naapay mga kulang pangitaon pa. Basin pag makit-an dahil try lang nako no pero di ako nang i-edit yun siya. Ang part 7. Paabot ng Checheno kay ako dyan ang trabaho no kay nasugdan ko din ako. Lisod pug di nako ni humanon. Lisod kayo ni magpaasa ta no jadi tiwason. Pero ay mo kabalaka to mga nagpaabot sa pidak-idak no kay tiwason gyud nako napuhon. Kay baw naman mo sa rason no labi na to mga nagsigig comment mga asa rag sumpay no. Kasi maingon mo paasa man lagi ka sa pidak-idak kay wa nimo gi-upload ang sumpay kay baro na mo sa rason no mga katong labi na tong tan-aw sa vlog no. Ato nang ipadayon pohon mga ka-listeners no. Okay. Uli ta maglangan paminawan niyo ang part 19 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Bahin sa unsa man kana? Ang akong problema sa kasing-kasing. Ha? Magsige magkukuot ang akong dughan. Miss Kwan, i-refer ka sa usa ka doktor nga espesyalista gyud anang sakita ha. Okay? May mo bang ikaw na lang ang muhiling na ako, Dr. Dan? Sorry, dili ko espesyalista anang sakita. Mas maayo gyud sa espesyalista ka magpahiling. Pero, miingon ang akong kaila. Maayo ko na kang doktor sa tanang sakit. Kinsa ang nag-refer nimo nako? Si Dorina, ang imong asawa. Ha? Kaila ka sa akong asawa? Dugay na may hikala.
Mao ba? Di man mo magkaila si Dorina. Classmate mi sa unang panahon. College days, o nagkabuhag-buhag lang mi. Unya, nagkasugat mi nga pila kasi mana nang nakalapay. O misulti siya na ako nga doktor ang iyang bana. O niya ining ospitala mag-clinic. Mao ba? Ay, tuod. Gusto kong mo contact ni Dorena. Ipangmusta lang ko niya, ha? Oo. Kuan, unsa may ngani mo? Nicole. Ing na lang siya nga ako si Nicole. Okay, Nicole. Okay, sige, Doc. Mulakaw na ko. Di na lang ka magpa-refer na ako og laing doktor? Sa espesyalista gyud sa kasing-kasing? O day, no? Sige. I-refer ko og laing doktor. At tuod, hindi mo magpuyo ron. Gusto nito ako makikita ni Dorena pag-usap. Okay, binili lang ko sa imong number. Ako lang patawagon nimo si Dorina. Inigabot ako sa bay. Sure. Unsa? Nalipat ka? Wa ni mo masundi sini ka? Nakabante tingali siya nga imo sa gisundan. Okay, sige. Pauli na lang. Wanay gamit ka ng paglakaw-lakaw di mo. Sige, sige. Bye, Puldo. Klaro kayong nagkurat siya sa kung pagpailan niya. Huwag ka magduda si Dr. Joseph Perdan bahin ako. Pero nga nung man siya musulti sa address sa ilang bahay. Muraman og nahadlok siya nga makatultol ko sa ila. Nga naman ka, ha? Salamat. Kaya natultulan ko na gyud ang bata. Kini mga pictures ni Baby Elizabeth. Yung nakuha ko gikan sa bayot. Parehas yun ini picture nga gihatag ni Joseph nako. Usa gyud ay sa ako na biktima ang anak ni Joseph. Kumusta ang imong lakaw? Joseph. Salamat nga niya ka nasbay. Abi nimo, nabalaka kay ko kung tuwa ka nas gawas, Dorina. Sa ako nang gikaingon kanimo Joseph. Dili ka angay mabalakan ako. Di ginakalikayan, Dorina. Yun na. Nagunit ka sa picture ni Elizabeth. Naguna-una lang ko niya. Dorina, ayo naglabtang imong bahin sa tuwanak. Dako lagi si Elizabeth karon no? Oh. Posible nga nag-eskwela na siya. Kung buhi pa siya. Buhi siya. Dorina. Mao ka nang ibutang sa imong nauna, Joseph. Nga buhi si Elizabeth. Dorina. O gibati ko. Hapit ko na makit-i si Elizabeth. Unsa? Dorina, husto na. Dili ka na maayong pamatiyo ni anang imong sinultihan. Nga no? Nagtuo ka ba nga nabuang ako, Joseph? Huwag ko mabuang, Joseph. O gibati ko nga hapit ko na makiti ang atong anak. Dorina. Yun na, pagod. Nga nung nakasiguro magkaanak. May mga kaila ko nga mitabang na nako sa pagpangita sa bata. May mabagsultihan ako nimo. Kinsa na mga tawhana. Unya ka na makaila nila. Kung makitaan ko na ang atong anak. Dorina. Di lagi ka, Nika. Nagpahayahay sa baga. May problema ba? Wa. Pero ayaw lang yun pagunahon na og mga binuang. Aron di ta magubot. Nga naman. Nadlo ka nga ako hinaptan si Dorina.
Nahibaw na ko sa dagan anang utok mo, Nika. Kung doon na kay gusto, imog yung kuhaon, di ba? Mine, trabaho ang akong gifokusan karon. Ang pagpangita og mga nindot o breeding ng mga bata nga akong ipalikya. Oh, Nanawag si Mrs. Grace na ako. May lain siyang kliyente nga lain ang kipangita. oh. Unsa naman sab ang iyang gipangita? Mga teenager. Pero, mas mahal. Oh, okay. Ang importante, mao ang kwarta. Ang edad, 6 years old na to sa 13. Mao ka na iyang ipangita karon. Oh, anha ka sa mga eskwelahan mangita ni Ana. Di ba lang ko ni mo tabangan? Kung may mapilian na mo, mutabang na kus kidnapping, dako-dako na na. Musukol na na. Mao man bitaw magpatabang ko nimo. Okay, tabangan ta ka. Ugma, mapadayon ko sa pagpamili og mga mabaligya. Sige. Good night. Good night. May lain siyang lakaw. Klaro kaayo nga may gitago na ko si Nika. Dorina? Oh. Uy. Wa naman diri si Dorina sa akong tupad eh. Sa iyo siya milakaw? Dorina? Hain ka siya. Dorina? Oh, siya din is banyo. Oh, yun. May papel nga naas lamisa. Oh. Suwat man para nako. Joseph, sorry nga milakaw ko. Nga wa mamukaw nimo. May susihon lang kong importante. Mupalik radahin ko. Dorina. Dili mahimo mo kumpiyansa ko. Layo pa kayo ang Sabado. Anilang una ko din sa atbang sa tindahan sa bayot magbantay siya mga lihok. Oh. May mihuno nga van tungod sa tindahan. Ah, may gawas ang bayot. Oh, may sugat niya ang... Si Elizabeth ka na. Nagdaog school bag. Mao pa ilang pag-ato sa eskwelahan. Sundan ko sila. Kinalang mahibaw ko kung asa mag-eskwela si Elizabeth. Paimuslan kong pagtando ni Eman nga silang mukidnap sa batanon nga akong pilian. Kinahanglang sa mga eskwelahan ko mangita o bata. Mas daghan kong kapilian dito. Unya, mabalik ko sa klinik sa doktor. Maudi ka na ang eskwelahan ni Elizabeth. Gibutang gyud niya sa maayong eskwelahan ang bata. Maayo na di ang pagkabutang sa bata. Pasagdan ko lang una nga anha di ang anak ni Joseph. Nahapunan ka man og mayo, Nika. Eman, dili sa'yo na
pangitag bata nga para negosyo. Naipawagit ka, ana, di ba? Nahibaw ko. Tuod. O sa may sunod ni mong plano karon sa imong asawa, ha? Oh. O nga pag nakulat ka man. May paagi ka na ba, unsaon, nga makuha ang bahandi nga tuan niya? May paagi ko. O kinahanglang sabton ko nimo. Unsay put ni mong ipasabot? Kinahanglang makigsuod ko og balik ang Salome. Maulag ka na ang bugtong paagi. Aron makuha ko ang akong gusto nga tuniya, Nika. Okay. Pero unsaon nimo si Dr. Joseph Berdan? Ako nang bahala sa doktor. Ang importante nga makigsuod pagbalik nako si Salome. Oh. Ay pagsilos, Nika. Wala ko'y pagbati nga to sa kong asawa. Ang bahandi na lang ang iyang gitaguan mo'y importante na ko karon. Okay. Musugot ka na nga makigsuod ko sa kong asawa? Musugot na ko. Pero kinahanglan mananghid ka na ko mataghi kayon nga makikita ka sa imong asawa. Kang Dorina. Oh. Ha? Simple ra ka na nga akong ipangayo, Eman. Gusto lang kong mahipaw mataghi kayon nga makikita ka kang Dorina or Salome. Okay. Mao man kaha na ang imong gusto. Pero ayaw lang yun paghimo og iksina nga makapaduda ni Dorina. Okay. Deal. Kana ba? Mao ni gusto na ko nimo. Dali ra kang makasabot konsultihan, Nika. Basta magtumanay lang tas atong ipangsaad, ha? Wa ka na problema. Karon manawag ko ni Dorina. Makikita ko niya sa bahay sa ubos. O sa may rason? Ako na siya pagbuton kung amo ba ning ibaligya o dili. Oh. Nagtuo ko nga naara sa Mumbai sa ubos ang bahandi nga iyang gitaguan. Pero, bisag naapa ni sa ubos, kung naamnesia siya, dili gihapon ni nimo matultulan. Gawas lang kun imo siyang pahinumduman. Oh, ha? Basin kung mahinumdum ra siya kun imo siyang pahinumduman. Maayo kay wala isibat sa bayot ang bata. Karong Sabado, kinala magkakita nami. Si Joseph. Hello, Joseph. Ayon ka man karon. Ganong milak ko man ka nga wa mo mukhaw na ko. Sorry, pero... may giapas ko nga lakaw nga kinala mo sayo ko. Unsa man ka na? May mo bang akong mahibawan? May gisundan kong bata. Unsa? Dorina, basin ko madisgrasya ka ng imong mga pagduda, ha? Ay, kabala ka. Nag-amping ko. Joseph, gibati ko na nga makitaan ko na ang atong anak. Unya, makapauli ka ba karon paniud to? Sure. Padaw na ko diha. Okay, sige. Pagpaabot gyud ko nimo. Okay, bye. Nabala ka si Joseph na ako. Walang gid siya kalibutan nga ako ang nagdaog ni Malas siyang kinabuhi. Nga ako ang kidnapper sa iyang anak. Kisa ba kininanawag ka? Siya kini. Hello. Yan na nanawag ka. May pakingsabutan ko nimo. Bayan Sansa. Bahin sa tumbahin sa ubos. Magabot na rin ito karungod to. Importante kayo. Bye. Usa makayang pakigsabutan bahin sa bahay.
Ay, Dok, may pauli ka man lagi. Magdungan mig paniod to ni Dorina ng Lingling. Ah. Busa pagluto diag lami ang sudan ha. Sige, Dok. Unsa magyud ka ng sige aglakaw ni Ma'am, Dok, no? Importante kayo ng Lingling. Magpaabot na lang ta sa mamahimong resulta ini. Aw, basta maayo. Excited na sa tang mahibaw, anak na. Sige na. Andaman ng paniod to. Sige, Dok. Naan ang sakyanan ni Eman sa gawa sa bahay. Kang anang daan ang gate nga rihas. De. May tao sa ibabaw nga bintana. Sa Eman ka nang naglantaw din sa opos. Una gid ing miabot nako sa Eman. Dali. Orita sa kusina mong sulti, Salome. Mahimo pag. Dili lang ko nimo tawgon o Salome. Ayaw na kong tawgaan ng Salome. Please. Ikaw si Salome, ang akong asawa. Busa tawgon ko ikaw sa tinuod mo pangan. Please. Kung gusto ka pang makikita ko nimo, tawag ako sa pangan nga Dorina. Di ka na ganahan sa Salome? Nawa na ka na Salome. Dungan sa pagkawa ni ini sa akong panumduman. Sorry. Sorry, Dorina. Salamat. Kung usap ka ng tuyo ni mo nako, dali kaya nagpaabot akong bana, si Joseph. Mahimo bag. Di na nimo litukon sa akong atubangan nga bana nimo si Joseph. Mao ka na ang tinuod karon. May bana ko, ug may asawa ka na sab nga si Nika. Ug mauna ka na ang atong puy-an karon. Pagkadako mo nagkausaban. Nga naman Unsa pa di ko sa una nga nakasulti ka man og ngon anak. Lahi ka sa una. Kanunay kang uyon sa tanan akong gusto. Mao pa? Well, lahi ko sa una. Lahi na ko karon. Unsa pa mo tuyo na ko? Bahin kini nining atong bahay. Ha? Dok, hapit naman lang alauna. Wa pa magyud mauli si Ma'am Dorina. Mupauli siya. May nalanganan lang. Unya, gikutom ka naman tingali, Dok. Madapa na. Ay. Dok, kung unsa man ang inyong problema nga nasugatan karon ba, mula bayra ka na. Oo. Unang Lingling. Kung nalabang na ako ang dakong problema o mga kasakit sa unang panahon, huwag katarungan nga di na ako madaog karon. Maog yun, Dok. Pero, kaon na lang yun una, Dok, oy. Magpaabot ko ni Dorina ng Lingling. Unsa pa gituyo nimo nako, Eman? Ayaw una. Ayaw pagdali. Mga ono na ta. Nagpapalit yun ko lami ang pagkaon. Arita sa kusina magsulti. Isulti na karon dayon ang imong tuyo nako. Bahin ini baya. Unsa man? Mga ono na ta. Dili ko mahimong mukaon kay nagpaabot na ako sa paniuto ang akong bana. Ako ang imong bana. Nahibaw ka gini ana. Okay. Ang akong tuyo nimo mao nga ibaligya nato kinimbay. Ha? Ug magtunga ta sa halin.
kinahanglan mo pirma ka sa kasabutan nga uyon ka nga ibaligya kinimbayog yuta. Okay. Wa ko'y problema, ana. Hay man ang ako pirmahan. Saman, may lain ka pa bang tuyan ako? May gitaguan ka ba ining baya? Oh, Dorina? ha? Gano'n nakapangutana ka man ako, ana, Eman. Tungod kay mao ka na ang akong pagduda nga doon na kay gitaguan ining baya. Hey. Unsa pa imong kabatuoran nga nagduda ka man, ana, nako? Kanang yawi nga nagbitay nga naa sa imong bracelet. Oh. Mao ka na ang yawi sa butang nga imong gitaguan. Ha? Busa hinumdumi kung unsa ka ng maong yawi ug nganong imo nang gitaod uban sa mga bitay niya ng imong bracelet. Ha? Hinumdumi Dorina. Unsay gigamitan nimo ni anang maong yawi? Oh. Hinumdumi ko bayo Dorina. Kinahanglang mahibaw-an nimo kung unsa gigamitan nimo na namong yawi sa di pa nato ibaligya kining atong bayog yuta. Milabad ang... Oh. Dorina, naunsa ka? May misanting nga sakit sa kong uwa. Oh, Nanawag na ako si Joseph. Diya ka na. pabutang ako pagpanawag nimo. Oh, milabad ang iyang unsa man kay buot ipasabot niini. Naunsan man ni akong oo. Magsiki naman og lipat. Gusto si Eman sa iyang obserbasyon. Milahi yung kining yawi nga nagbitay sa akong bracelet. Unsa makadi ay ang akong gitaguan. Wa ka niya tubagadok. Wa nang. Busy siya. Mao nga, wa ko niya matubag. Nailang yun pa da sa silos, ha? Kay maura ba yun na kasagarang awain sa mga magtiayon, kanang pangabubuhudok, labi na kung magduda na kas mga lakaos imong pares. Ay. Oh, Hala, paibawas siya. Nga niya kuskusina magpaabot niya. oo, sige do. So, unsay resulta sa inyong panagkita ni Dorina? Oh. Nagatagyod ka sa ako pag-abot? Natural. Sa ako nang gikaingon, kinanglang mahipaw ko sa imong mga lakaw o sa resulta ni ini. Ayaw pag-abos, Sara. Eman, huwag ko mag-abusar. Naniguro lang ko sa akong security sa imong kinabuhi. Lisod ang akong kaatubang karon. Imong asawa. Kapila ta nagkasultihi. Nga di ka angay nga magsilos kang Dorina kay wa na ko'y gibati nga niya. Ha? Panuhay ka man ka, ha? Bugara ka man? Ayaw nang kong kasuko. Di ko masuko. Kung di ko di mo pasukon, Nika. Naglabad pang akong kung unsaon nga mahinumdum si Dorina sa sikreto sa Yahweh. Sa iyang bracelet. Unya, punan pa yun mo. Makalagkot sa gara. Sorry na. Ayaw lagi kong apiki, ha? Milabad na ang ni Dorina. Basig maulian na niya siyang pagka-amnesya. Labat pa imong Dili naman hinoon kaayo. Wala nung ka makakaon og tarong kay ako na ang imong giatiman. doktor ko. Di ko musugot kung may daot ang may tabo ni mo tungod anang labat sa imong Oh. Okay, sige.
Pahuay na lang. Huwag ayaw paglakaw, ha? Ay kabala ka. Dili una ko mulakaw karon. Sa Sabado pa ang sunod akong lakaw. Ha? Joseph. Nahibaw ka pa kung unsa ang gamitan ako ining yawi nga nagbitay sa akong bracelet? Oh. Ha? Nga nung miabot man na sa muna huna ka ng pangutana, ha? Tuhoy kay klaro kaayo nga. Nga di pa? Klaro kaayo nga wa siya labot ini mga bitay sa akong bracelet nga gold. Simple lang siya. Gamay. Gamay nga yawi pero klaro sab kaayo nga importante kaayo siya para nako. Diha na ba ning daang yawi ha sa paghatag nimo ini na? Tubag ako, Joseph. Diha na ba ning daan yawi ha sa akong bracelet? Wa na diha. Ha? Yes, way yawi ka ng bracelet sa diyang ako naghihatag nimo. Mao pa. Kung mao ka na, ako ang nagbutang ni ining maong yawi. Posible. Dorina, wa sa ko kabantay, ana. Tungod sa akong kabisi sa ospital ug sa klinik. Okay, salamat. Sige, pahuayo na. Manawag ko sa ospital. Magsusi lang ko kung wa ba'y problema ang mga pasyente nga akong gipaatiman. Unsa magyutuod ang gamit ining maong yawi? Ug nganong na-interest man si Emma na ini? Oh, nanawag siya. Hello, Kumusta ka na? Eman. Ngano nanawag ka? Ilabdan ka sa o ganina sa ito panagkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Gipainom na ko og tambal sa kumbana. Ay nagkabala ka. Nag-insulto ka ba? Ngano nakasulti ka man, anak? Tungod sa mo sinultihan. Gusto yun ni mong inaong nako nga bana mo si Joseph. Tuhod kay mao ka na kami. Kita ang gikasal. Ikasal masab kami ni Joseph. Sa akong pagkadurina. Oh. Kung wa ka nilaing tuyo, mapahuway na ko. Ayaw na. May pangunta na ba ko? May nahinumduman ka na ba bahin ng yawi nga naanim? Wa pa. Mapahuway na ko. Bye. Ay. May sabot na kalabad ang akong uin gipanultin, Evan. Dili una ako magunahon na uglain. Ang akong planuhon, kung unsay akong buhaton sa among panagkita ni Elizabeth karon Sabado. Dorina, nakailis ka na? Joseph, may importante kong lakaw karon. Asa na usag ka? Makikita ko sa bata nga gituhoan akong mao si Elizabeth. Unsa? Uban ko nimo. Ayaw na. Ako lang una ang makikita niya. Gusto ko maniguro. Dorina, mas makaila ko sa atong anak kung ako makakita niya tungod kay na-amnesia ka. Please, Joseph. Dili na to adlokon ang nakasagop sa bata. Unsa? Kung mapakita ka niya, og musulti ka nga ikaw ang amahan sa bata, posible nga iya kining dadon sa paglayas. Ha? Busa, ako lang una ang magpakita sa maong tao. Ay, kapila ka. Kung ang ato magyud kining anak, ako kadayong sultihan. Sige. Kung mo nang gituan nimo nga angay buhaton. Sige. Okay na ko, ana. Salamat. Sige, adto na ko. Bye. God. Ayaw in taon itugot nga mawa na ko si Dorina. Ayaw taon. Good morning. Naabang imong amo? Nasusod!
May pagsultihan ni mo siya, nga nainangita niya. Dali diri, Salome. Ay, salamat. Nga ni-agyot ka. Dali. Sunod na ako. Yung kudo na ha? May sultihan ta? Unsa man na? Mahangyo lang ko nimo. Nga, di lang nimo pakalitan si Shana. Haya ka bala ka. Gusto lang ko makikigala niya. Hain siya. Natupa. Ha? May pangutana lang ko nimo, Salome. Unsa man ka na? Sa adlaw na gidani mo na ako si Shana. Nagkadugo ka. Ha? O dugay na kung gustong mangutana inini mo. Unsa man na? Unsa may na ito po nimo at adlaw? Anong nagkadugo man ka? O nagpakiluoy ka na ko nga taguan si Shana. Anong nakahimo man ka sa pagsalikwan si mong anak? Wala na yun ko makaigayon og pangutana ni mo kay emergency man kayo na itabo. Igon lang kamingon nga taguan ko ng imong anak. Nga naman? Tungod kay gigukod ko sa mga daotang tao ni Adong Higayon na. Og mo may balik ka karon kay wanay nagukod ni mo, mao ba? Dili na ta maghisgot sa nangagi. Ang importante nga nabalik ko. Sa ako nang giingo sa unahan, wa ko malipay nga ipakita ka. Kay tingalig, kuhaunin mo si Baby Shana. Elizabeth ang tinuod niyang pangan. Pero, dili na ka na importante karon. Ang importante nga, makita ko siya. Kana lang. Salamat. Di lang natulibugo ng hunahuna sa bata, ha? Sige na. Kuha na siya. Gusto na kumutanaw sa bata. Eman, May tuyo ka? gusto kong mato sa karaan ni mong bay. O unsa man say nasod si mong utok? Ganun mo adto ka man sa Mumbai ni Salome? Walang. Ganahan akong mahipaw sa mga butang nga to adito. Ganahan ko mo tanaw kung tinuod bang imong gipanulti. Okay. Pero usa lang ka oras dito. Promise? Kalain sa kong gipati. Makita ko na karon ang bata nga akong nasadan og maayo. Baby, may ipaila-ila ko na yung mga friend. Kinsa man? Hello? Baby, siya si... Dorina. Tawagan lang ko og Tita Dorina, baby. Hello, Tita Dorina. Gamay pa kaay ka sa dihan nakita ta. May mo bang muhag ko ni mo? I'm sorry. Kining Sal, aning Dorina, unsa man, anay ka makaon? May mo ba? Gusto ko makigdungan og kaon ni baby. Baby siya na. Dili naman ko, baby. Lako naman ko. Okay, sige. Dako na si Shana. Magpa-deliver lang tag makaon. Mauday din karaan nilang pay, ha? Oh. Kadako na ng hulagway nila ni Emma at Torina nga kikasal. Makarakot. Maudi ay nga dili gid makahimo sa pagpakasal si Emma nako. Tungod ay anang payhana.
Okay. Kung may tinakuan siya dinhi, pangitaon ko kini. Kinahanglang maputol na ang ilang koneksyon ni Eman o Dorina or Salome. Oh, kisa maning nanawag. Number naman. Hello? Nicole? Yes. Ako ni. Si Dr. Joseph Verdani. Hey, Doc. Nganong ikaw may nanawag? Nganong dili man si Salome? Nagkalitan ko ni imong papanawag da. Naniguro lang ko kung mo na bigyan ni ang imong number. Nga naman. Nagduda ka nga mangingilad ko. Gaminto nga sa imong opisina. No. Dili man sa ingon, ana. Kuhan lang. May pangutana lang ko nimo. Unsa ka na? Unsa man mong tuigan nagka-classmate sa akong asawa? Ni Dorina. Gusto lang ko may ibaw. Nakalimot na ko pero nakasulti na ko nimo sa tinuod, Doc. Classmate mi sa college sa imong asawa ni Dorina. Okay. Sige. Oran na akong pangutana nimo. Gisultihan mo na ba si Dorina nga patawagan ako? Nalimot ko, pero ako siyang sultihan karon kung mauli na siya. Okay. Magpaabot ko sa tawag ni Dorina. Sige. Bye. Namakak siya. Muna akong favorite, French fries. Pero, dili man na maayo ang french fries kung imuha ang permihon, baby. Kamay lang. Okay, kamay lang. Cute kay ka anang imuhang picture sa wall, no? Pilay mo edad, ana? 4 daw. Ingon si Mami Giselle. Bright day siya, no? Water, please. Okay, honey. Finish na? Yes, Mami. Pwede ko mag-play sa sala? Sure. Ayaw sa paggawa sa tindahan, ha? Diya ka lang sa sala. Yes, Mami. Salome? Unsay sunod mong plano? Nakakita naman kaniya. Maayo tingaling, ha? Di lang sa ka upakita ni pag-usap. Sorry. Ha? Ganun na nga yung magkagpasaylo na ako. Tungod kay gusto ko nga mahimo nagkabahin siyang pagtubo. Isip iyang tita Dorina. Unsa? Kinahanglang makita kung tinaguan ni Dorina din sa iyang kwarto. Kinahanglang makita na ko! Ika! Sabi niyo mo, ate mo? Eman, niya ka? Gihatag ang tagaghigayon nga makasud din eh. Na imo lang gubon ang mga butang din eh. Gusto na nako makita ng tinaguan ni Dorina. Aron mahuman na ni kahasol sa kung nahuna bahin ninyo duha. Kapila talaga kapasabta. Gadi ka angay nga mabalakan, ika! Gitabangan talang tang makita ng tinaguan ni Dorina nga bahandi. Una, gubon din ni mo ang mga butang din eh. Unsaon mo yung pagkakita sa mong gipangita kung na ka mangitas mga dapit na dili taguan ng mga sekreto? Anhagit ka sa mga ilham sa drawer. Sa mga nagsapaw ng mga dekorasyon sa bungbong. Oh, Imo na bang tanawon ng mga luyo sa mga dresser? Ha? Natanaw na ba nimo? Sama ini? Ha? unsa ba, di ka? Hulungan na ka na, di ka! Ayaw ko pauno nga! Pangitaon tang tinaguan si mga asawa! Unsa man yun na plano ni mo, Salome? Hinaya ka ng tingog di mo. Ug ayaw paghilak. Kay mahibong unya si Shana. Unsa man yun na plano ni mo?
Ay, tagog pakulbae. Gisultihan ta na ka sa akong plano. Diba? Makita na ko ni mo kanunay sa inyong kinabuhi. O gusto ko nga ako ang muhatod og mukuha kang Elizabeth sa eskwelahan. Ah, Ako unsa? ang mubantay sa bata. Ako ang mubantay niya batok sa mga dautan. Gusto na Nika, gusto na. Ano pabuka ang ubang mga butang? Mahalo na, Nika! Wa ko'y labot ko mahalo ni. Ang akong gusto nga makita na nato atong gipangita. Gusto na lagay! Gusto na! Nahurot yung magtuwan ang mga butang din sa kwento naman ng salami. Tanawa, Eman. Oh. Unsa na? Nika. May lungag ang bongbong sa luyuan ng pinintal nga mga puwak. Eman, tanawa! Tanawa! Pustagit ko sa akong pangagpas, di ba? Dunay tinaguan si Dorina sa mga dapit o lugar nga dili natuho ang may butanganan. Pero, kuyawan niya, no? Babahay siya o niya makahimo siya sa pagbuslot niya ng bongbong nga simento? Huwag ka pa makaila kang Dorina. Busa ayaw pagkumpiyansa niya. May gibutang murag gamay nga safety box sa sud ning lungag simento. Pero may aling nga butaw. Dali kulbutan na! Aron na ito makita kung unsa na. Pagkuhag ikaligwat ining iyang gialing nga butaw. Ayaw lagi ka balaka. Anhin mo ang bata. Tuwid kay mamiligro pa siya uban ako. Ha? Pero, hay man niyang yang amahan. Mao ka na ang angayan ni Mundawaton. Ang unsa? Buhi pa ang amahan ni Shana. Unsa? May bana kagudi ay. Oh, pero ay kadlog. Komplikado pa kaayo ang sitwasyon. Busa, ang pingi ang bata nga dili mahibawaan sa mga dootong tao o sa iyang amahan nga naasya nimo. Day, oy. Imo mo kung ipakulbanan ng imong gipanulti. Oy, salame. Giselle, kinalandawaton mo ang kamatuuran. Day, oy. Kasakit ba ini, oy. Daan pa jud ko nga. Magda ka gyud og kakulba na imong pagpakita na ako. Wa na tayo mahimo ni Ana. Ang ibutang na to sa tunguna-una. Nga naa sa luwas kanunay ang bata. Kana lang. Dorina, asa day ka magpuyo? Hello? Mami Giselle nga na day nagilak ka, oy. Ha? Awa, napuling lang ko, nak. Mami, ikuyog nga to si tita sa tong suri nagkasanday, ha? Ha? Asa man di mo manuri karong Sunday? Sa carnival. Ayaw. Ayaw ka mo pag-adto carnival. Ha? Safety box, gud kini. Klaro na kayo, Eman, nga mao ka na ang gamitanan sa yawi nga tuas sa bracelet ni Dorina. Gusto ka? Gamay ang iyang yawihanan. Unya, unsaon man ni nato karon? Ako siyang dadon sa bahay. Suwaya na kong abli. Ha? Dali na. Balikon ko lang unya kanang gipanglimbuhan ni mo mga butang. Okay. Karon, mutuon ako nga mas kamit ko nimo kay nianang tanhimong asawa. Ngayon di mo kaganahan nga. Muad tumidig to sa carnival. Basta, mao lang.
Mas peligro nga suruyan dito. Kinain man ko sa carnival dito. Ha? Ay, tunang ta sa carnival dito. Okay, sige. Pero ayaw yun mo pag-adto kunwa ko, ha? Oo. Amo na isaad ni mo. Okay, di ang ako number. Tawag ako kuna, doon na mo'y problema. Bisan unsa ka problema. Ha ba? Lakaw ko sa sud. Dada sa sud sa kwarto ang bata, Giselle. Dali! Ayaw ka mo paggawas, ha? Ayaw mo paggawas! Sige. Dali siya na. Managot, ha? Tulis. Ay, bersama. Kay patio tayo ka. Bay! Buhiin na na yung liog! Nagtugo na na, oh! Uy! Manakibidul ka. Isod sa kong bag. Kanang tarang halintay. Tay! Pulis na iningi mo? Maruaan mo sa? Gisira mo mo tindahan? Ay, padagay sapsap, ha? Tagakagya ko yung liok na. Isod na sa kong bag ang tarang kwartas ka, ha? Tay! Oh, okay. Pero, luagi una na sa pagtion ng iyang liog anang hunting. Miduta ang tumoy ana, oh. Usapan, gusto ka nga ikaya kong dungamon. Gusto ka? Kung makadunggab ka. Ya, tira. Iso ka bayana ka. Oh, iso ko. Labi na sa mga ayong tulisan, parehas ni mo. Sulo-sulo man ka. Adik na gyud kay ka? Ay, may usaba. Ang kwarta, isod ang sa bag. Oh, lagi. Dool ko, ha? Pagdali! Ayaw naging pasakit kay ang tintira. Aray! Lahi na buhay pa nagtinarong. Sara! Paarim! Isog lakas babae, da! Gaga! Yak! Ha? Dagan, miss! Dagan! Matagay ko! Kulpay ka usap! Para kuyap na! Pagtawag ang pulis, day! Dali! Unsaon man ani mo pag-abliro ng safety box, ha? Ligon man kay na. Kinahanglang maabli gini. Unsaon gani? Kalma lang. Ang importante karon nga ni ana sa to mga kamot ang tinaguan ni Dorina. Unsa gid kay suod ana, no? Kung magpalit kag safety deposit box, unya taguan ni mong maayo. Importanteng butang lang ang mahimo ni mong isud ni ana. Og kini siya kay di man kayo dako. Basig mga mahalong bato ang sud ni. Kun mao sige na, ablihin na dayon. Og ayaw nagpakita ni Dorina, ha? Oh, Misaad ba yan ka? Nga ang bandera ni Dorina ang imong iapas. Og kung imo nang makitaan, wag tangon na nimo siya sa imong kinabuhi. hilo mo na. Ako nilambusan ni Martilyo. Jesus! Kuyawa na yun sa panahon karon oy. Lakaw, sunda o kiha ang tulisan. Ug atiman na ang imong kahira. Ako lang na bahala ni Baby Shana din, Ha? Pero, Ikay tag-iya sa tindahan nga gitulis. So ikaw ang pangatarungan dito. Ako na ibantay sa bata. Hay kabala ka. Ni araming duha inig pauli nimo. sige. Yala mo sa bahay, ha? Ho lagi. Tita, asa na ito si Mami?
Magpapriso siya sa bad nga tao siya na. Aw, okay. Ako lang unay bantay ni mo, ha? Okay ra ni mo? Okay ra. Eman, murag dili yun makaguba niya ng safety box na ang imong martilyo. Nagkinahanglan gid ka sa yawi ni Ana, nga tuan ni Dorina. Panuway. Kalma lang. Naana ni mo ang sekreto ni Dorina. Ang yawi na lang ang kuwang, Ana. Gusto ka? Naman, ingan ini ko kagamit ni mo, Eman. Okay. Nahibaw na ko sa akong buhaton. Unsa man na? Kita Dorina, dugay pa to si Mami. Niya na to karon. Ganina raman to sila sa presinto sa kapulisan. Oh. Ganun nanawag pa ni siya. Hello. Hello, Dorina. Nagkinahanglan ko sa imong tabang. Ha? Nga naman di ay. Naunsa man ka, Eman? May nahitabo sa bahay. Magpaabot ko ni mo dito. Bye. Unsa pa kaya na itabo sa bahay? Ano na pagkitabang man si Eman? Tita, kinsa di ay nanawag? Akong kaila pero dili pa mahimo nga atuon ko siya kay gibantayan pa man ta ka. Madugay pa di ay si Mami na ko, Giselle. Oo. Kay magpapriso pa man to siya sa nanuli sa inyong tindahan. Unya, magpadoktor pa siya sa imuhang ating at tindera. Kay may samad man kini sa liog. Wala gyud ka masamay. Dahil kay... giswerte lang ko nga gamay kaayo tong nanulis. Asa man ni mo dadon ang safety box? Sa daan na mong bahay ni Dorina. At tumi mag-abot dito. Muban ko ni mo. Magtago lang ko sa kwarto. Dili ka muuban. Ha? Pero, Nika. Dili mahimo nga magduda si Dorina nga di ko seryoso sa kong pagpakigsabot niya nga... nga unsa? Nagipatuo ko siya nga gusto ko makibalik niya. Imo nagisulti niya? Aron mo to o siya nga seryoso ko sa kong pagpakigsuod niya. Pero nga naman! Tungod kay ako siya kasawa. O kinahanglan ipakita ko nga banag ko niya. Nga nagmahal niya. Pero nga nung kinahanglan man gyud nga patuhuon nimo siya nga mahal pa nimo siya, ha? Aron unsa? aron di siya magduda dako nga may dautan kong plano niya. Unsa? May dautan kong plano ni Dorina, Nika. Tukoy iko. Musa ayaw una kog supaka. Pero... Eman! Ayaw lagi pagbuot sa mo gusto. Ako ang sunda. Ako ang agda. Nagsabot ka? Ha? Ako ang hari sa tumbay. Busa ang akong pagbuot ang matuman. Kung moingon ka ko nga magpabilin ka din, magpabilin ka yun, Nika. Nagkasabot ka, ha? Mugara manidoon ka kung pasagdan ta ka sa mong gusto. Pabilin ka na! Kalagot. Dili ni mahimo. Bahala na. Ako'y musunod niya. Tita, o palagi mo balik si Mami. Hain pa man ka di ni siya. Hello? Dorina, please. Ari ako sa bahay. Ang yawi sa mong bracelet. Nagkinahanglan ko ini. Tabangi ko. Hello? Hello?
unsa man ni tawana? Unsa man kinahitabo niya? Angay ka kumuad to. Pero, dili sa ko mahimong biyaan si Shana ini. Ate, gikutom ko. Okay, dali. Manlakaw ta ka dito. Dali. Kikulpaan kikada. Di na sa makontak si Dorina. Pero ming busy ang cellphone. Hain mo ka sa karon. O unsat nitong yung gisulti nga hapit na niya makit is Elizabeth. Kinsam ka kini mga tao nga kanunay niyang pagkikitaan. Asa man ta, tita? May atuon lang kitang tao. Ha? Importante kayo. Mamalik na lang kita sa inyo. Mag-drive-thru na lang tagpagkaon kay gigutom ka magkaha. Hamburger ako. Okay, sige. Magkapit tag hamburger. Anhilang ko din is ipapaw nga pahin. Makita ko nagikantin niyang karaang pahin ni Eman. Tana siya. Misod na sabay. Dili mahimo nga dili ko mahipaw sa mga plano ni Ana Dorina. Kuyo kayo kun mo kalit sila o panglayas. Kada ang dili ko katugutan. Oh. Si Mrs. Grace. Nanawag na sab. Hello? Okay, Mrs. Grace. May nakita na kong bata. Okay, kaya siya. 7 years old. Pero, nagkinahanglan ko og time, Mrs. Grace. Ha? Duha ka adlaw? Okay. Sige, duha ka adlaw. O makuha ko na ang maong bata. Sige, bye. Wa pa'y miabot. Magpasalipod na una ko din sa dakong tanong. Maayo kay suok na yung lupita. Naisakyanan nga miabot. Si Dorina ka nang miabot. Og may dasyang batang babay. Kagwapa sa bata. Misod na sila ni Anang Karaang Pay. May anak ka sila si Eman og Dorina? Ang kinsa maning house dito. Amo ko nun eh. Baby, may tao kong pagkikitaan sa sud. Mong behave lang ka, ha? Okay. Eman? Eman, hain ka? Tita, kinsa din ng Eman. Kwan, akong higala. Oh. Kinsa na bata, Dorina? Anong imo na gina? Unsa pa'y nahitabo ni mo? Unsa ka ng patabangan ni mo na ako? Magawasaw na ka na bata. Ha? No, dili mahimo. Dili mahimong mawa siya sa kong pananaw. Mo ba? Dali ka ng patabangan ni mo na ako. Unsa ka na? Tuwa sa taas ang akong ipatanaw ni mo. May nahitabo din samtang wata. Unsa? Tita na ay toys. Teddy bear ka na. Pwede mag-play ko, anak. Okay, sige. Dinila ka, ha? Ayaw gid pagawas. Yes, tita. Dali na, Dorina. Sunod ako. Diha lagi ka, ha? Ayaw gid pagawas. Abli ang Kate. Mahimo ra ko musod. Liliun ako sa sud kung nag-unsa sila.
Nagtago gyud ni si Emma nako. Maudi ay nga gisagpa ko niya ganiha. Kay dili siya gusto nga moanhi ko. Kay may anak di ay sila si Dorena. Panuway. Panuway. Unsa ba ka nang imo ipakita nako? Kana. Oh. Nangabungkag ang mga butang dinhi sa kwarto. Oh. May nagkasuod din hing mga daotang tao. Ug may gipangita sila din sa kwarto. Ha? Pero unsa man sa kang ilang ipangita? Posible nga kini. Oh. Unsa man ang kahon? Dili kini siya ordinaryo lang nga kahon. Usa kini ka safety box nga sudlanan sa mga butang nga importante kayo sa imong kinabuhi. Unsa? Ako ka ng maong safety box? Oh, Dorina. Ikaw ang tag-iya ni ini. Nakakita ka ng lungag sa bungbo? Diha, kini nako makuha. Wa kini mo bantay sa mga kawatan ang box. Ako na ang nakakita ini. Og klaro kaayo nga ikaw ang nagtago ini diha sa panahon nga ikaw pa si Salome. Unsa? Sigurado ka ba yun gawa kay mahinumduman ni maong box? Huwag ko'y mahinumduman ni Ana. Hala, naipapay nga naniksit. Day, dali. Nakoy candy. Lami kayo. Ha? Candy? Kinsa man ka? Ako si Tita Nika nimo. Dali. Magduwa ta sa luyo. Sorry good iman, pero huwag ko minumduman, bisan gamay na lang ni anang maong box. Ako sap. Wa ko'y mahinumduman ni ini. Pero nakasiguro kung nga imo kini. Busa ablihan ta kini. Ha? Pero unsa na sa pag-abli? Kanang yawi nga naa sa imong bracelet. Posible nga mao kana ang makaabli ni ining maong kahon. Unsa? Sige na, Dorina. Ambi na ka ng yawi nga nagbitay na ng imong bracelet. Mao ba kini mong giingon nga importante ni mong patabangan ako? Ang maabli lang ka ng maong kahon? Di man sa ingon ni Ana, pero imo sab kinimbay. Busa angay lang natabangan ko nimo sa pag-ila kung kinsa mo sa kadinhi o kung unsa pa ang mga nangawa dinhi. Naibaw ka gid nga wa ko'y mahinuduman sa nangagi kay na-amnesia ko. Namasin lang ko. Nga pinaagin sa pagpakita ko nimo nining nagkaguliyang tag mga butang. May mahinumduman ka sa nangagi. Paselo ako. Apan wa ko'y mahinumduman sa nangagi. Sige. Di na lang ta maguna-una sa imong sakit nga na amnesia ka. Ari lang ta sa pag-abli ni ining maong kahon. Ambi ka ng yawi sa bracelet nimo. Tabangan ti ka nga mahinumdum ka sa imong nangaki. Sige na. Sige na. Ambi na ka ng yawi sa imong bracelet. Asa man ta ati Nika? Arita magduwa sa akong sakyanan. Hala, miingon ba yan sa Tidorina nga dili ko munakaw? Ang mabalik naman ta dayon. Doon na lang ko ihatag nimo. O insa man? Dali. Doon na lang ta sa akong auto. Hala, imo ng auto nga po, ah? Ako ng auto.
Hala ka nindot. Nindot kayo na. O pasak yung takaanak karon. Nakoy dagang duaan sa sudya sa auto. Dali. Dali. Anay! Unsa pa may gidugayan ni mo, Dorina? Apil ka ng yahoy sa mong bracelet. Unsa kaya akong gisod anang maong kahon, Eman. Ato ka na mahibawaan kung maablihan na ka na. Unsa, atong suwayan sa pag-apli pinaagian ng bracelet kining maong kahon. Okay. Ni. Dali palihog. Taysa, nganong gipaningot ka magmaayo? Kuan. Excited lang ko nga. Mahibaw kung unsay sud ni ining maong kahon. Sige na. Sakay na. Ano? Kadagang duwaan sa imong auto, ate. Dato, ay ka? Oh, dato ko. O, mahatag na ko nimo ang tanan. Takaan ko nimo ining mga duwaan. Imo na kinantanan kung gusto ka. Yay! Mi anday laging auto nimo, ate. Manuroy una ta. Samtang magduwa ka diha. Sige. Pero, pangitawan na niya ko ni Ate Dorina. Dili tumangita nimo. Busy pa siya uban sa kumbana. Dorina, ihatag lang ka na yahoy. Unsa pa may gihuna-huna nimo? Ngano pa nagsige ka pa magtutok ining safety box? Murag unsa? May nakahasol ba sa mong huna-huna? Murag tayo namdum naman ko ni ining sitwasyon na. Unsa? Unsa may nahinumduman nimo? Dorina? Sige. Pugsa pag hinumdum ang mga nangaki. Kung unsa gyud kining maong safety box para nimo. Ambay ka ng box. Oh. Dia. Sige na. Ablihin na ka na. Dorina? Nganong gihugta ni mo gunit ka ng maong kahon? Ablihin na ka na, Dorina. Murag nakakita na ko ining maong box. Oh. Nganong gipiyong manimong imong mga mata, ha, Dorina? Ablihin na ka ng maong kahon. Dorina, ayaw na paglangan. Nga ba nagpiyong ka pa man, ha? Nga mihikap na ng maong kahon? Dorina? Dorina? Ang iyang krano. Ang iyang kitakon. Nakahikap na ko ni ining maong kahon. Nakahikap na ko ni. Natural nga, nakahikap ka na, ana. Tungkay imo ka ng maong kahon. Ikaw ang nagtago, ana. O guwa kay kalibutan ini, di ba? Ha? Doon nagatingali ko'y bugat nga rason kung ano ako kinigitago gikan nimo. Di ba? Basin og gusto lang ko nimong isurpresa niya ng maong kahon. Basig imo nang giandam para iregalo na ako. Mao nga imo ka nagitaguan. Unsa magita kasuod sa unang panahon, Eman? Ha? Dili ka mahibaw sa akong sikreto, Eman! Dili! Bana ko nimo! Busa di mahimo ka doon na kayo sekreto na ko. Ha? Salumi! Sultihi ko.
Nganong nagbudhi ka sa itong grupo? Ngano? Oh, mahal ko ikaw. Sa ikaw pa si Salome. Mao ka na, Dorina. Mahal ko kayo ikaw. Wa ba kita mag-away? Wa may tabo nga nag-away ta. Tungod kay buotan kong pagkabana. Ikaw lang ang sentro sa kong kinabuhi. Ikaw lang ang akong gimahal. Pero Pero gipulihan lang dayon ko nimo sa dihang nawa ko. gipangita ta kay Dorina. Migasto ko og dako aron makit-an ka sa dihang nawagtang ka. Gikidnap ka. Poldo! Poldo! Boss Iman, boss! Uy, naunsa man si Salome, boss? Nakuyapan mo na! Tiwasin na siya. Unsa? Di ko makahimo sa pagpatay niya. Busa tiwasin na siya og itambog sa sapa. Mura kong babuang nga maghuna-huna sa dihang nawa ka. Di ko magkatuog. Nabalaka ko kung unsa na nahitabo nimo. Mao ba? Busa palihog. Ablihin na kining maong kahon. Kung tinuod nga ako kining gilimod nimo ang maong kahon. Posible. Nga dili ko gusto mahibaw ka sa sud ni ini. Oh, ha? Posible nga ako kining gitago nimo kay dili ka mahimong mahibaw sa sud ni ini. Dorina! Ayaw nagpaglangilangay! Ablihin na na! Nasuko ka? Oh. Kod, sorry. Sorry yun. Wala ko'y klaron to. Mao nga, mabora kayo kung pasensya karong panahon na. Nasikaan na ba ko nimo sa una? Wa lagi. Wagi ko makadapat nimo. Salamat. Pero, nganong may uwat man ko sa akong buko-buko? Aha? Ikaw man gyud ka ang akong bana. Makatubag ka ba gyud? Kung nganong doon ako'y dakong uwat sa buko-buko? Ha? Buhay ko po, Jo! Ayaw na lagi glognot, Salome! Uy, ikot! Salome, ayaw! Dali ko ninyo mahimong patyon! Ikuglitan mo sa imong hunting ang magkubukuli sa Salome, boss! Tiwas ni siya. Patya na ang akong asawa. Nadisgrasya ka. O sa kahigayon, nagsakay ka sa imong sakyanan. Nabangga ka. O dito mo makuha ka ng dakong samad sa imong buko-buko. Ha? Salome, pasagda na nato ang mga panghitabo sa kagahapon. Ablihin na ka ng kahon. Oh. Nana, abli na gyud ang kahon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama.
Mo to ka listeners ang part 19 sa Limbo no, ug hapit duda ko hapit ani matapos drama ha. Pero og generika bidad musuwat og drama taas yun ang episode. Di pa ko ka-sure pud og matapos ni kani comment mo to si Edwin Pancho man tingala to nga hapit na ko na hapit na matapos daw. Basin sa part 20 ani akong upload. Pero dili pa tingali kay wa pa man maginapos no. Sa aning karon part 19 wa pa man maginapos. Di ko ka-sure og matapos part 20 kay taas og kanang episode ni basta si Generic Abidad ang musuwat og drama. Pareha gud sa Estranyo sa Gugma katong kuan sa patoy kanang iyang mga sinulat tag-as yun nag-episode. No, di ko ka-sure ani og ani matapos drama no pero hapit na siguro to katong kang radio drama Bisaya kay advance man kaayo siya mga episode. Ning tungtong na mag 155 man tingal ito. So di ba taas kaayo no? Og episode sagaran mo butong-tong ra man ta nag 120 pinakataas kay 120 ka episode pero nakabantay ko sa kang radyo drama Bisaya niabot nag 155 so taas yun basta si Ma'am Generica Abidad ang mosulat og drama no una nga di ko ka sure og ano ani matapos no Edwin Pancho mo siya to ning comment og mga mga listeners thank you so much for watching sa tong vlog og for listening sa mga drama. Amping mo kanunay mga ka-listeners. Thank you so much. Advance Merry Christmas.